problema nga ihatag ni God sa imuha is para mapunta ka sa purpose nga ihatag ni God sa imuha. Kita mo kung tanan diri sa kalibutan naatay lain-lain nga purpose diri sa kalibutan, no? Kailangan ma-serve nato ang purpose nga gipahimo ni God sa tuwa diri sa kalibutan kay para naatay peace of mind. Kay kung dili nimo na masunod nga purpose, wala joy kalinaw ang imuhang hunahuna og kasing-kasing. So kailangan moobey gyud ta kay God, no? Musugot tag sa dili, moobey gyud ta kay God kay mao na siya ang iyahang purpose. Naa pa kasatiyan sa imong mama, gihatagan na ka og purpose sa Ginoo diri sa kalibutan nga mao na imong buhaton. Whether you like it or not, matupad gyud na siya. Daghang kay buhaton ng Ginoo para matupad ang iyaha purpose sa imong kinabuhi. So dili nato baliwalaon ang gipabuhat ni God sa atong mga kinabuhi kay kitang tanan na ay gipabuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. For example, naka-focus ka sa isa ka butang, kadto nga butang, kadto nga source, kung na busy ka dira kadto nga trabaho, tanan kana i-close dyan na ni God. I-close na ni God sa imuha, sa imuhang kinabuhi. Siya naghatag ana, pero siya pod ang mo close ana. Yes, ingana ang Ginoo mulihok, siya ang mo close ana. Dili man totally close, pero naagi kaibahan. God will close the door